Hello mga kaigsuunan, mga hinigugma kong mga viewers. Kumusta kaninyong tanan? Ani ana pud kita nining atong nga tulumanon ang lanog sa gugma sa Dios. Atong milabay ato nga naisgutan kadtong kabahin sa lanog sa gugma sa Dios. Nga diin ang gugma sa Dios mao gyud ang iyang gipadako mga kaigsuunan. Sa akong giingon, dili ang karatula o relihiyon mao ang gipadako sa Dios kung dili ang iyang gipalanog kanato mao gyud ang iyang gugma. Sa 1:3:16 tungod sa dakong gugma sa Dios iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Mao kini si Ginoong Hesus ang lanog sa gugma sa atong langit ng amahan. So makaigsunan, makigalaan, asa ka man karon nga banda sa tibuok kalibutan dinis Pilipinas, kini na usab ang inyong higala igsuon Brother Rex Apa, lanog sa gugma sa Dios. Paki-subscribe ang ato nga YouTube channel Rex Apa lanog sa gugma sa Dios. Paki-like kung ikaw mapanlanginan aron imo usab masuportahan kining ato nga singing ministry nga din atong gikombinasyon kining pulong sa Ginoo ug ang mga alawiton nga diin nag-ingon ng Job 36:24 handuma imong padakon ang buhat sa Dios uban sa mga alawiton. Kumusta kanyo mga igsunan diha sa dapit sa Tagulilong? Ari naga-request sa usa ka awit nga naguluhan og bagyo og unos. Wala talang ninyo kay busy kayo si Bradrick sa buluhaton sa Ginoo. Ug usab muna say naghangyo nga kadtong bagyong Pablo amo sang pag-awiton. Paabot-abuta lang gyud ninyo mga igsuon tungod kay busy pa gyud kaayo sa buluhaton. So kung diin ka mang dapit karon, ako ikaw gi-greet ni ining adlaw, Nobyembre 25, adlawng Miyerkules, 2020. No, padayon ta maigsoon bisan pa man ining panahon sa pandemic nga ni ami atake sa atong kalibutan. Apan salamat sa Dios nga kita iyang gitagaan pa og kusog, kabaskog og kinabuhi. Ingon ang 27:3 diha sa Job. Ingon pa ni Job, kay bug-os pa man akong kinabuhi dinhi kanako ang Espiritu sa Dios ani asa akong mga ilong. Mo sa ato siyang pasalamatan before kita mohisgot ngadto sa unahan ato sa nga pangamuyoon ang langit nung kaalam aron ato nga masabtan ang butang atong hisgutan karon kabahin sa lanog sa gugma sa Dios. Nalay ko na mga Dios na ikos sa kalingitan hinintak na sa kabantagon. Salamat sa imong kaayo. Kusog kabaskog ang nabatnan. Pahulama kami sa imong langit nung kaalam aron among masabtan kauban sa mga viewers. Amo kining ipangayo ang tanan adin among mabatnan pinaagi sa imong langit nung kaalam imong pasensya makiguban sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga hinigugma makaigsuunan, pahiluna og sundi kining programa ni Brother Rex Apa dinhi sa kahanginan dinhi sa atong FB Live ug ato pud ning ipaningkamutan nga mabutang usab didto sa ato nga YouTube channel, no? Katong mga alawiton nga inyong gihandom sa di madugay ato tong ibutang didto sa atong channel ug inyo na ning makita. Pasensyahi nga si Brother Rex Apa, musulti ninyo, pinobre lang gyud in town kaayo. Live na lang tungod sa kakulangon sa mga galamiton. Unang kung ikaw mapanlanginan mi ini, nagalaom ako nga ang Dios maghikap sa imong kasing-kasing, nakinhanglan pa kog dugang mga gamit alang sa singing ministry sama sa mga galamiton sa recording aron mas mapakusgan pa gyud kining buluhaton nga ato nga gihimo alang sa pagpalanog sa gugma sa Dios. Okay, ako sab nga gipangumusta ang ako nga igagaw diha sa Cagayan, sa Claveria, Pastor Manny Apa. Gaw, kumusta? Ang hinaot ko nga ang imong buluhaton imo usab nga padayunon, kauban usab ka nga lunglong apa. Kundi sa akong nasayran ana karon sa Hinguog. Kumusta ka ninyo? Ang ako usab nga pinangga nga uyuan nga padayon nga nagabuhat nga naasab sa Claveria karon. Padayon sa buhat hangtod nga ang pagbalik sa Ginoo moabot na. So niini nga takna daghan man ang mga makagalaan ako nga dili pa kay nako mag-greet. Ipaabot lang ninyo sa ato nga FB aron sa ingon ana may bal-an pud nako nga kamo nagabiyw ni ining ato nga pagtuon dinhi sa lanog sa gugma sa Dios. Mahinig kong mamakiigsunan,
ako usab nga gipaslamatan ang ato nga igsuon dinha sa Canada, sa Amerika. Sir Roy Rosero, kumusta ka, sir? Kauban sa imuhang mga pamilya, imong asawa, imong mga kabataan. Salamat kaayo sa imong ablik and kasing-kasing nga diin naga-suportar sa buluhaton sa Ginoo. Kining inyong igsuon, ubos nga igsuon, nagpagamit lang gyud usab sa buluhaton bisan og dili takos, apan ako nagpakatakos tungod kay o kini ang katuyoan sa Dios ngano nga gimugna kita ning kalibutan na. Mapalanog nato ang gugma ngadto sa uban kay ingon ang Efeso 5:5, walay dalo nga makaadto sa gingharian sa langit. So karon mga kaigsuonan, ato nga hisgutan ang usa ka bahin atong nilabay natong pagtuon, ang kabahin ni ining nasulat sa unang Korinto 13 bersikulo 13. Atong hisgutan karon ang pagtuo ug uban ang buhat, no? Kay doon na may mga pagtuon sa uban nga mga kagalaan nato nga kung doon na tay pagtuo, wala na siya buhaton. Ato ni karong susihon mga hinigugmang mag-igsunan ni pipila ka magutlo sa atong pagtuon o bani ako ninyo. Dinhi mga igsuon, si Apostol Pablo nagsulti sa unang Korinto 13 bersikulo 13. Ang gisulti mao ni: "O karon magapabilin kining tutulo, ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma, apan ang labing dako nini mao ang gugma." So da ta moabot ngadto sa iyang gugma, ikinahanglan ta nga makabaton og pagtuo mga kaigsuonan. Ngano man, kay ang pagtuo ingon pa sa Hebrehanon 11 bersikulo 6, mao ni ang gisulti ni Apostol Pablo: "Og kun walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya, kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios kinahanglang magatuo sa iyang pagkaanaa og nga siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya." So mao ni ang gisulti mga igsoon, importante nga bago kita moduol ngadto sa Dios, anhi kita sa pagtuo. Ug ang pagtuo sab mao ni ang muhatod nato sa kadaugan. Ingon ang usa ka apostol nga si Apostol Juan 5 bersikulo 4 dinhi sa unang Juan, nag-ingon dinhi: "Kay bisan unsa nga igaanak gikan sa Dios, mudaog sa kalibutan, ug ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuo." So importante gyud kaayo ang pagtuo mga igsuon. Kay salmista David usab nagsulti sa Salmo 27:13, "Napunawan unta ako kung wala pa ako'y pagtuo." So man mga igsuon nga dinhi pud sa Biblia dunay daghang mga matang sa pagtuo. Nga ngayan pud natong susihon kung kini mao ba ang tinuod nga pagtuo. Dunay mga konsepto mahuna-una dili pud nato sila hilabtan kay ilaha man pud ni. Pero ato lang ning susihon tungod kay ang lanog sa gugma sa Ginoo gusto natong mapaabot nato na kay ang lanog sa gugma sa Ginoo mo kunik ra gyud ta kung magpadayon kining gitawag og mga kasuguan sa Dios. Kay ang lanog sa gugma sa Dios, Juan 14:15, "Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo." Mao ni makasubo usahay kay kung dili nato matugkad pag-ayo sa lalom mga igsuon, dunay mga gisulti ni Apostol Pablo nga mga laglom kung dili kay nato susihon, di nato masabtan pinaagi sa balaan kasulatan. So mao ni mga igsuon, dinita sa Efeso 2 bersikulo 8 nag-ingon. Ato ning sabton, "Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo." So kay pinaagi man sa pagtuo, doon na di ay proseso. Nangaluwas kita sa grasya, pero doon ay proseso. Unsay proseso? Pinaagi sa pagtuo. Nakaroon ang pangutana, kung pinaagi man sa pagtuo, unsa mang pagtuuha ang angayan nato nga dawaton. Tungod kay dunay ubang mahuna-una nga kung dunay pagtuo, wala na ang kasuguan. Na mga igsuon, kung maunay atong pagtuo, maputol ang lanog sa gugma sa Dios. Tungod kay ang lanog sa gugma sa Dios, mailhan kung kini mireplik ba diya sa imuha kung ang kasuguan imo kining tumanon. O nga dili lang kay tama na sa pagtuo, kung dili doon na ni siya buluhaton. Atong tan-aon Roma 3 bersikulo 31. Nag-ingon ang kasulatan si Apostol Pablo, "Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mga pagtuo? Wala gayod. Hinunua gipabarug nato ang kasuguan." So mao ni ang gisulti higalag igsuon.
Wala gibungkag ang kasuguan tungod sa pagtuo. Unya asa man kini nga pagtuo nato ipaabot. Dito sa lanog sa gugma nga mao si Ginoong Hesus. Atong tanawon. Asa ta mo tuo? Didto gyud kang Kristo, no? Dili lang ta mo largo og tuo lang di na mubuhat tungod kay naluwas nas grasya. Si Kristo maubaya ang grasya. Unya mo tuo ta ngadto pud kang Kristo. Ingon pa dinhi, ikaduhang Timoteo 3 versikulo 15. Nag-ingon, og nasukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo, ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. So ang nakaluwas nato sa grasya mao ang pagtuo. Asa nga pagtuo? Pagtuo ngadto kang Kristo Hesus. Ngadto di ay kang Ginoong Hesus. Nakaron kung nagtuo ta kang Kristo, unya moingon tagwa na kasuguan, naputol ang lanog sa gugma. Kay ang pagtuo ding makaluwas, pinaagis balang kasulatan, pagtuo ngadto kang Kristo. Unya si Kristo, kumusta man? Nagsulti ba nga wala na ang kasuguan? Dili na siya mao mga hinigugmang mag-igsunan. Nga naman, kay dinhi, atong tanawon. Sa Mateo 5, versikulo 17 o 18, mao ni ang atong mabasa. Mao ni pagtuo nga diha gyud kang Kristo. Kay si Kristo gyud mismo mao ang nagsulti ni ini mga hinigugmang mga kaigsunan. Ngayon dinhi, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ni ini. Klaro mga igsuon, ang giingon sa lanog sa gugma nga mao si Kristo. 18. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Kita mo na mga igsuon, ang gihimong saksi ni Ginoong Hesus mao ang langit ug ang yuta. Samtang napay langit ug napay yuta, bisag kudlit, bisag tulpok, dili kini siya sa iluhan hangtod ang tanan matuman. Kanong iyon ani ka importante ang tuldok? So laye hinigugmang mga igsuon. Pagsulat kamo ngadto sa inyong minahal sa kinabuhi, sukad sa pagsugod, way tuldok-tuldok, way kama-kama, di na masabtan. Di ba? Klaro mga igsuon. Dili na siya ma-emphasize. Mao nang si Kristo nagsulti samtang napay langit ug napay yuta, ang kasuguan tumanon, walay sayloan bisag tulpok or kudlit or kama. Kung doon na gani mosulti nga pastor nga wala nang sugo, pangutan alang niyo parihog, pastor, asa man kakaron nagbarog? Nakito amas pulpito simban ni asiminto. Pangutana ka ng simintong pulpitong imong gibatugan, asa man na napundar. Ay kog ingnang naglutaw na sangin. Di ba? Naapay yuta. Unang angayan nga isulti ang kasuguan tungod kay gisulti ni Kristo nga maoy kaluwasan, nga mao ang lanog sa gugma sa Dios, nga samtang napay langit ug napay yuta, naapa ang sugo. Unang siya pod mismo nagsulti sa Juan 14 versikulo 15, atong makita dinhi mga hinugong makigsunan nga nag-ingon, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So dunay mga pangutanang moabot mga igsuon, kana bang nasulat sa Juan 14:15 napulo man na kasugo? Hinumdumi mga igsuon nga ang mabasa, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Wala mag-ingon nga dili ang napulo kasugo. Kay si Kristo ang sugo nga iyang gidaladala, mao ang sugo gikan sa iyang amahan. Atong tan-awon, Mateo 7 versikulo 21, mao ni ang atong mabasa. Dili ang tanang mag-ingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. So gi-introduce ni Kristo katong sugo sa iyang amahan nga anaa sa langit. Dinhita sa Salmo 40 versikulo 8, unsa man kining gitawag og kabubuton sa amahan. Atong makita dinhi. 40 versikulo 8. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios ko. Oo, ang imong kasuguan ani sa sulod sa akong kasing-kasing. So mao ni nga si Kristo sa panahon sa iyang pagsimba, si Kristo nga mao nga lanog sa gugma sa Dios, nahimo siyang usa ka pattern. Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Iyon pa siya, ako maong dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makadto sa man kung dili pinaagi kanako. Na sa iyang pagsimba, doon na si batasan mga hinigugmang makigsunan.
aron atong masunod. Sa Lucas 4:16 ug 17 nag-ingon, og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Unsay gibasa? Bersikulo 17, og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias, og sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin nahisulat kini nga nagaingon. Tanawa mga hinigugma mag-igsoon nga mga viewers. Si Kristo mao ang tumbok sa lanog sa gugma. Si Kristo mao ang grasya. Siya ang kaluwasan. So dapat ato siyang sundon tungod kay siya man ang grasya. So kung nagdawat ang grasya unya mayong tag wala na ang sugo, nahimo siyang useless mga hinigugma makaigsunan tungod kay ang gugma mao ang gipalanog sa langit ng Amahan. Unsa man ang gugma? Ang Dios. Unang Juan 4:8, God is love. Love is God. Bisag bali-balihon pa nimo na, gugma ang Dios. Una, iyang gipalanog ang iyang gugma. Pinaagi kang kinsa, pinaagi kang Hesukristo. Muna nga si Kristo nagsulti, if you love me, keep my commandments. Kay ang commandments nga iyang gidala, di pud iya kung dili sa iyang Amahan. Karon, sa magsimba siyan, asay batasan. Iyang basahon ang basahon. Unsa mang basahon na? Basahon ni Propeta Isaias. Nasuod di ay si Isaias ug si Kristo. Mo nang giingon ni Mateo 5:17, ayaw mo pagdahom ni anhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan ni sa mga propeta. Wala. Nga naman, ang mga propeta, mga igsuon, maupod ni ang iyang gipanggamit nga mga basahon sa iyahang pagministry. Isaias 8:20. Unsay gisulti ni Propeta Isaias nga amigo ni Kristo, nga ang basahon ni Propeta Isaias mao gyud ang iyang ginagamit. Ingon pa dinhi sa 20. Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod, kung sila dili managsulti sumala nining pulunga, sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Klaro kayo mga igsuon ang gisulti sa propeta nga si Isaias nga suod ni Kristo, nga maoy gibasa ni Kristo panahon sa iyahang pagsimba. Ngadto sa kasuguan kung dunay mga tawo magdili na mosulti, ingon pa si Isaias, walay kabuntagon alang kanila. Nganong way kabuntagon? Nagpasabot og gabi. Nganong gabi? Kay ngit-ngit di ay nga pagkatudlo. Kay kahayag, mga hinigog mga mag-igsuon, kay igsuunan naa di ay sa mga kasuguan sa Ginoo. Tinuod ba? Atong tan-awon, asa man? Ingon pala naabang na po kasugo sa bagong tugon. Wala. Gipaluap lang ni Kristo. Kay nasulat na. Munang gitintal siya siyawa. Ingon pang yawa sa Mateo 4:3. Kay ikaw anak man sa Dios ni ibato himo ang tinapay. Ingon si Kristo sa bersikulo 4, nasulat na. Human na nasulat. Munang dili na kinahanglan mangita pa ta og napulo kasugo nga imong basahon sa bagong tugon. Kay nahisulat na matud pa ni Kristo. Prinsipyo gyapon ni Kristo. Na og di ka motuon ini na ang imong pagtuo mga igsuon mahimo kining kawang. Kay kini prinsipyo og pagtuo man ni Ginoong Hesukristo. Karon moarita sa Deuteronomio 4, bersikulo 13. Nganong niingon si Isaias ug way kabuntagon? Tungod kay ngit-ngit. Nganong ngit-ngit? Kay dili man hayag nga pagkatudlo. Asa man day ang kahayag? Nga maong angay gyud natong tuuhan. Ingon pa dinhi, 4:13. Og siya mipahayag kaninyo. Tanawa? Klaro mga igsoon, ang una pa lang nga linya nagingon. Og siya mipahayag kaninyo sa tugon ngayang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo og iyang gisulat kini sa duruha ka papan nga bato. Klaro mga igsuon, mao'y hinungdan nga si Kristo nagtukod og iglesia dili sa asa man gibutan, kung dili iyang gitukod diya sa bato. Nga naman kay ang iyahang ministry, ang iyang pagpanudlo naa gibasi sa bato. Mao ning iyang iglesia gitukod diya sa bato. Mateo 16:18 atong basahon nag-ingon, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog niini. Tin-aw mga igsuon nga ang bato didto gitukod ni Kristo ang iyang iglesia. Ngano man kay ang iglesia nga naa sa bato mao kini ang gisulat sa iyang Amahan. Adin atong Amahan. Mabisan pa ang kamatayon dili makabuntog. Huna-una pag-ayo karon sa imong gilingkuran ug sa imong giplastaran karon hinigugman akong viewers na ining atong programa sa Lanog sa Gugma sa Dios.
Pamalandungon nato pag-ayo nga diin bisan pa ang kamatayon dili makabuntog. Nganong gisulti ni nga ang kamatayon dili makabuntog tungod kay kining maong iglesia nga natukod sa bato lig-on. Nga naman, gikan kini sa Dios. Unsay isod sa mga bato? Ang gugma. Kung nahigugma ka sa Dios, mosugot ka og mamatay. Nakakita ka na ba higala og bato nga gipusil bisan pag armlight unsa pang pusila pag pusil sa bato namatay ang bato. Nakakita ka na ba bato nga dunay naghurumintado gitigbas-tigbas ang bato namatay. Wala. So mao ni ang buot ipasabot mga igsuon. Ang atong pagtuo dito kang Kristo, si Kristo nagtukod og iglesia diha sa bato. Nganong sa bato kay naa ang kasuguan. Ug ang iglesia mao kining replik sa lanog sa gugma sa Dios. Tungod sa si Kristo ang nagtukod nini. Mo nang miingon siya sa 1:14-15, if you love me, keep my commandments. Nganong iyan ang gisulti? Si Pablo ug ang uban nga mga apostolis kinsa pang mapropeta wala gyud mangaha sa pagbungkag niining kasuguan. Kay ang kasuguan mao kini ang ilhanan sa atong gugma sa Ginoo nga ni unang Juan 5 bersikulo 3. Ang ilhanan nga kita nahigugma sa Dios, atong bantayan ang iyang mga sugo ug ang iyang sugo dili bugat. Nagpasabot nga sayon mga igsuon. Kani karon nga takna may hinaot ko nga napanalanginan kanining atong lain na pud nga episode sa atong programa sa Lanog sa Gugma sa Dios. Sa katapusan mga igsuon, si Isaias balikan nato ang amigo ni Kristo. Ha? Okay? Atong basahon. 42, versikulo 21, dinhi sa sinulat ni Propeta Isaias, dili na ni siya mabungkag bisag unsaon. Nga naman, doon ay mga panahon nga gihagit ko og debate, pero sa ako nang giingon, Rex Apa, dili debatidor, tablador. Kay sa akong nakita, dugay panahon sa ministry, doon ay naghagit og mga sharing, akong giadtuan. Maluoy ko nga naman kay bisan na lang sa pagpanabla dili makatambla unya makigdebate walay makuha nga naman maguba lang ang atong relasyon, maguba ang gugma sa matag usa. Naingon ang unang Juan 4:20, bisag kinsang nag-ingon nahigugma sa Dios paano mahigugma sa iyang isig ka tao baka kon kining tawhana. So maguba ang atong relasyon. Mao na si Propeta Isaias gyapon nagsulti 59 dinha sa Maayong Balita 14 ug 15, ang kamatuoran nangapukan diha sa mga plaza. Magpaantaw na lang. Ano man, kay bisag dili tinuod, mahimong murag tinuod. Ano man, pagwatsi ng guhay man lang diha sa debate. Pero kung imong tutukan pagtuon sa Biblia, dili paglaban og relihiyon, kung dili labani ang relasyon. Unsa mang relasyon? Gugma. Unsa may buhaton sa gugma? Motuman og kasuguan. Katapusan, Isaias 42:21. Nakapahimuot ka na kang Hiuba tungod sa iyang pagkamatarong sa pagpadako sa kasuguan ug ang pagbuhat niini nga dungganan. Klaro ang gisulti ni Propeta Isaias na ang sugo manghinigugmang mga igsuon padakuon. Ngano man, kaya ang atong pagtuo magsuka diha kang Kristo ug si Kristo mao ang lanog sa gugma sa atong langit ng Amahan gipadala sa tibuok kalibutan. Way hinungdan nga kining inyong igsuon bisan og dili takos nagpakatakos. Kung ikaw na napanalanginan ni ini nga maong mensahe mga igsunan, mga viewers, palihog i-subscribe kini o ayaw kalimti nga i-like usab kini aron magdaghan ang atong mga supporter og dunay mga panalangin nga magaabot pinaagi usab sa atong langitong Amahan o pinaagi sab sa inyong pag-view ni ining ato nga programa sa Lanog sa Gugma sa Dios. Makabaton kita og paglaom. Usban ako, si Rex Apa, wa mo laban og relihiyon, ang gilabanan ang relasyon. Tungod kay ang relasyon mao kini ang naputol sa tanaman sa Eden, ang tao nahimong muadto sa lungon tungod kay nahimo kitang mga bad lungon. Inay nga God giilisan og bad, hinungdan nga nasuod kita og lungon, bad lungon. Pero salamat sa Ginoo nga diin kita gitagaan niya og paglaom. Pinaagi sa kahoy, nakasala ang tao, namatay, nasulod sa lungon. Salamat kay doon na po'y Kristo nga nagpakamatay dito sa kahoy, sa Kalbaryo sa cross, tungod og alang nako og alang nimo. Og kini, mao ang lanog sa gugma sa
sa Dios. Kini ang inyong igsuon ug higala, Brother Rex Apa, lanog sa gugma sa Dios. Magapanghinaot nga kamo napanalanginan niining atong ikaduhang episode sa atong mensahe, sa atong live, sa atong FB. Kalihog, i-like usab ang YouTube channel, Rex Apa, lanog sa gugma sa Dios. Inyo makita dito ang ato mga lawiton. Pipila ka adlaw katong mga nag-request, paabota lang ninyo kay ato kining ipaabot dito mga higugma mga igsunan. Bye-bye. God bless. Og ang Dios magbugkos kanatong tanan sa iyang kinatibuk ang gugma nga diin mo gusto niyang ipalanog sa tibuok kalibutan. Abo,